Oh, Ale. unsa man? Unsa man lingkod ka, lingkod. Itawag lagi ko nimo. Tang na ko ingon nimo. Unsa may ingon nimo sa kuha di ay? Kuan pa ba? Di ba naglakaw may naglaag ni ato dito sa mate? Oh, ngano day nang laag man mo ato? Asa day ngano man to? Kanang kuan mandod. Nandun ka dito pa. Nangasay man mino. Ang pagkaon nila, seafood. Kuyawa sa seafood ni Dini. Ay, kailan day kag mga seafood? Oh, puyo pa naglagat ba? Oh, very good gid sa bata. Ay, kailan siya seafood bay? Kanang seafood nagpuyo na sila dagat, no? Ah, Nya unsa may gipakaon nila sa inyo nga seafood? kuan man to bay? Mga lison, mga lison baboy, mga kispe, mga dinagman na baboy. Ala. Seafood ba din ang lechon baboy din eh? Oh, bitaw. Seafood, ang seafood nagpuyo na siya og dagat, no? Gani no. Ya seafood din ang baboy. Oh, alangan, lisabod. Itong baboy na lison, sa gilid sa dagat ng puyo. Ito siya nahimuan o kulungan. Maong seafood ang tawag. Hala. Grabe yung kano, maayo yung kay kano. So katong baboy nga gikaon ninyo nga lechon sa kilid dito sa dagat gikulong. Oh, Maong seafood. oh, Na mao po di ay. Mao di ay seafood ang tawag ato. oh, ganina. Dili man to seafood. Seafood, Roy. Seafood ka rin, no? Lisodbod. Dito na po sa kilid sa dagat. Seafood, yun na. Natog ka pa. Ah, grabe gid mata. Ako bay natulog ron. Kay pagpataka-taka ra pug ka eh. Pataka-taka ra pug ka. Dili gito seafood no kay kuno to baboy. Seafood lagi. Basta nagpuyo lagi sa dagat. Seafood, yun na. Paghilom din eh. Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang Una game. Nasa description ang link. I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, nanata sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo ta og pwede dulaon. Atong itry ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys, is mamili lang ta kung asa ta mo patad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naa ta diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, 5, Gs, 50, 100 ug maximum nga 500 pesos. Karon guys, tudluan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So natay mga choices diri nga pwede i-cash in na 100, 500, 1,000, 10,000 and 50,000 pesos. So karon guys, istudluan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na og magdula na ta.